Margin saryo eh. Hantod karon wala pa na uli. Ganiha ako gawat niya gabi pa. Kadlaw wa jud. Asa ka ni siya natug? Balaka na jud ko ng tawana ay. O kaya ta mga tigbak di kay sa laing balay matug. Di kay sa iyang babay. Ni Margin saryo eh. Uli lagi ron tawhana ron awa. Mapatay-patay jud ko ni gyaw-yaw ng tawhana ni. Mahimo puspusan ko ni. Sus. Pas jud ko ni tawhana. Tara ay. Man, na siguro ni sila something sa kung silingan. Uh-oh. Salya! Gatod-hatod ba sa mong silingan? Mao siguro ni kauban niyang katagay. Mars. Sus, gihapon na lang gid taon na So, tayo, Mars. Love. Unsay Mars, di ta close sa pagtawag-tawag Mars diha. Ala uy, gihapon na ko ang imuhang bana kay nahubog kaayo nya. Oo, natural ihatod nimo. Kay kamo gug kauban na nagtagay. Ala dili sad kami kaubana nagtagay. Dili ko kauban na mo. Gidama ni masira padung diri sa mo ah. Hala day, naagian na ako dito dapit karsada day, nagtuwad-tuwad day, mauna ako gipas-an diri padong. Dapat mapasalamat ka nako, di ka magsuko-suko. Ha? Ako magpasalamat nimo. Ay si pamakak ko baka kuna jud nimo. Ikaw kauban na nagtagay lagi. Kamo gud nagkuyog padung diri, hindi kamo kauban na Tanawa nagtagay. na ako na kung hubog ba ko pagtarong diha day. Love. Gihapon. Love ka din ha, love ka. Love. Ano kay na imong bana oy? Antod karon saryo, ano wasan unsa man na imong pagtagay saryo? Antod na hapon saryo or basin Kadlaw yun. Umang kadlaw na mga katlaw? mga Kadlaw? mga Ya, unsa naman 4:39. orasa ron? Orasa ron ha? Hapit naman gay alas 5 sa hapon. Alas 5 na jud, alas 5. Hapon na beta ron saryo ha. Ala ka Continue day. man. Natug imong bana rito dapit karsada day. Wa din nimo pangitaan day. Salamat kayo, Maria. Oh, sige, sige, Ano pagpangitaan niya day nga. Among anak taon nito day natog. Alam nga biyaan man ko tong. Amo gay na ana gihatod na gani ni nako. Unsa Love. ka Ay, balak animo? ay, kasuko na. I'm here already. Here already. Lagot jud ko naman saryo. Wa kay hunahuna naman sa imong anak ng taon. Oy. Di, wala na. Imong anak ha, 2 months pa na saryo. Unsa naman tong kasaryo? Sige pag adyo kag tagay-tagay. Giokyan na gyud nang inom-inom saryo dapat mauli na kang gabi saryo. Sa naman na hapon na kamuli. Oh. Kasad Mars, nay nahitabo niya niya sa. Ha? Ano ko rito nga masangil ka na Ano ko naman? nagyan naman ko nang imong bana Sana may dito. gipahubog ng pag-ayo. Sana may gipahubog ng pag-ayo ha. Oy, Para mas maka-score ka. day pagtarong sa imong gibati diha ka basin niya Pagtarong. kadto barangay magabot. Tinood jud din, kinsa may kauban ni mo tagay? Oh, barkada dili man ni siya. Pero wala man sila. Tanawa ko hubog ko. Kasi pag gumanin mo tagay sa nila, house ka dito ni Chris. Wala eh Wala na. sa amo Nagyan. Ano pa kay gabi pa ko na mabuli mula ka mo sa ako. Ako ngayong gabi ko. Ako sari galagot tabi ko nimo sari ay kanang layas sari be. Layas na sari. Layas na sari. Layas na Layas. sa- Kuha ato mga gamit dito. Kuha ato mga gamit dila ko sari. Magibuwag na tayo Layas sa na sa- Oh, laya nga ako ang balay. Ha? Ako ang balay. Yung asa man minimo papoy unsa imong anak ha. Wala ingana nakakasalbayes kami palayasan nimo. Ikay na sala ha. Wala Ikay mo. sad-an dili ako. Stop it. Stop it. Stop, look, and listen. Wala man ko ingon nga layas mo. Dili ko mo layas. Ano akong balay? Asa man ko mo patulgon sa ilam, sa Uli taytayan. sa inyo sariyo. Kay udi ka gusto mabukbukan ta ka sariyo. Na mapuspos man jud ti kalon sariyo. Lagot ti ka mo sariyo. Kuyog lang ta sa amo Saryo. Kuyo ka na ko ana. Kay pala mapatay sa kasi imong bana. Sa ko di ay. Paano ni mo duha ka buko na Ya, ka wadto na lang ko. mo bana. Nya. Magbuot ka. Ikatulo na ko saryo. Ana saryo. Di ka muna ko. Di ka muna. Ay. Ayo, trespassing. Saman. Ayo. Saman. Ay, saman. Ay, suka. Saman layas na kay bunalan di ka mo layas. Sige. Isog. Layas na sa amo. Kaliwat. Oh, kaliwat man eh siya Di ni. ka sariyo. Mabji lang. Di ka sariyo. Di ka. Oh my Ano mo? Di ka ha? Mga tambal niya. Mga tambal. Sagta man kay ka sariyo. Tag 1,000 sa sariyo. Itanawa ko ni sariyo. 300. Ano sa mga sagta ka na ko ya 300 ga? Mo ni panghabog ni mo sariyo? Ha? Sa 20 ako isagba ni mo. Kuha na ko. Wala mo wala dito. Layas, kuha tayo buwasan nila dito. Layas. Layas po. Nara. Akong itim na lab. Withdraw na ay 40 mil. Soda na. Ano sa dani? 40 mil. Oh. Withdraw na 40 mil.
Mao na, pasuko-suko pa kaday. Naong man kag kwarta na naghugaw-hugaw na kasi imong kuan. Sige, ay Mars, pasensya kayo kay. Los-los. Kuan manggod ka lang. Gisapot kinsay disapotan anay mo ba na pati dugay na uli. Kuyog ta sa mo asaryo. Kuyog ko lang sa ako saryo sa. Ayo ay joke ra to eh. Love man kay niya. Aray sa ko Mars. Salamat kayo sunod Naong ako. man kag kwarta Mars. Pasensya kayo ha. Salamat yaya masa. Dili labig timplahan di kag kape dito para mahuwasan ti ka. Sa may gusto nimo lutuan ti ka. Timplahan ka nimo kape para mahawasan ko nimo. Ha. Nya, kundi hiluton ti ka dito na para mahuwasan. Dili na. Sorry kayo ha, ikaw manggod. Og Wala man ko gikabuhi ay. o gilargo na ko nimo ghapak og sa imong ipiim hoy problema. Oy, unsa man dapil Wala. sa dali? 40,000. 2 hours later. Love. Okay na ka? Okay naman. Inom kape di. Hawasan. Ligo pag yung noodles nga. Libor baka. Ay. Kanang love. Uwan-uwan sa? Oh. Uwan bitaw. Tugnaw wala ba eh? Tugnong. Ano ka? Mm. Pag jacket niya, paghabol. Pagtang pugno. Nay habol lang yan. Kanang Jacket ni mo. nindot kay ikuan mo ba? Ikuan ba ka lang? Basta. Ah! Pangape. Kung naman pag ka maghabol na ka, huwag ka na mag-jacket. Kape. Ano yung nindot kayo inom-inom, may ngaron. Uwan-uwan. Uding nga sa linggo mo. Uding ka. Ay! Kinahanglan ka magpaload. Kung loading na kayo, palodi aron ka ng kanang dili siya magsigirag tuyok ba para kusog yung signal. Ano love eh? Kanang kuan ba kanang basta tigtugnaw ba kay? Ya uwan-uwan lami kay ikuan ba eh. Mo Kape lagi. Kape sa parisan og kanang pandesal labi ana lami kayo. Palit akaw kan palit dito Di ay. ba ka lang kana basta tigtugnaw nya uwan-uwan lami eh. Kuan ba? Paslaksod. Ay hindi ay matayan ang anay pa lang soda nimo ang kanang mga kanang guna. Love, suso. Jud ko kasabot ni mo love ay. Uya ni mo love eh. Ha? Hubo na ko sa kong panty eh. Hubo man nimo. Ay panty. Kitugnaw ka na ikaw ana hinung ka naman tin unsa man pag jacket dito isulok na panty mo balik. Para masabot na ko ba magtudyak ta? Uy. Ganahan kayo ko. Mabitaw nang gisapot ko gabi kay katudyak ko unsad ko. Nya wala ka. Sige nagkuan-kuan. Siyo eh. Tujak. Niya sabak. Unsa man ni siya uy pag ay siya baging ano mo. Baho kay kong ilimnon kay hubog pa ko gikan. Sabi na ana. Lain kayo, maligo sa ko. Maligo. Dali ba? Maligo sa liko, ayaw ba? Sabot tong kinaanak ilain. Lain ay, nga na dyan mga babae, o di may mo sugot nga laki, dahil ingog, lain. Kanang pa magkaning kuan kay ning balibad. Ah, magpabayad ay ko. Kaya makuha na kung balik akong kwartan. Ah, Ano ka okay ra ka? okay raman, pero kanang kamata tong anak, si kasaba na to. Naya sa nang pingog di mo dako pug pingog. Kan masige na labo. Ah, sige, sugot ko, pero Tudyak na to dali na. oh, nya sagot, nya sa ba? Ay ka uin mo. Unya, so, Dali ba? Nya sa, lab, sa ba? Uy, sa ba? Wala na libre ron. Wala na libre, kinala, og makikturja ka na ako gani. Bayad. Bayadaan. Ay nayabag bayad naman noon. Bayadaan, wala na gani libre ron. Unsam ka? Oh. Kung gihatag nimo, Oy, 300 ra? O sa pagtuo naman ako, ang akong kalami, ha? Ang akong pagkalalaki, akong pagkalami, 300 ra? Labaw raman niya sa kanang pangkape. Di ko mo dawat ana og di gani na. 300 lang asawa man ko nimo. Mao bisan pag-asawa ti ka, manidan o sa breakdown. Dapat na ay mas dako pa anak kay syempre. Unsa? 300 lang labo. Eh, hangyo lang guba, hangyo kay asawa ko nimo, lami ba mo asawa? Lagi hangyo, wa na roy hangyo, wa na libre. Unsam ka oy. Di lagi ko dawat ani 300 Dili na ra. ba? Dili na ba? Di lagi ko. Oh, nagbalik.
Paano balik? Sige Makamagani. oh. Kani, ATM. Apil eh. Ako ani soda niya. Oh my god. Away, wala. Wala. Ano ka? Mahal na. Gaya, gapon ko. Ha? Tagay ko. Ano gaan mo din ako? Ano naman eh? Mo gay, kubra ni mo gay. Nagkubisag gamay lang. Uy, nasa man ni siya. Uy. Kaya pampalit-palit na hukuhan. Anong mga panggwapa. Sino ba? O sige, mga ng 100 oh. Wala naman 200 eh. O sige, kini ako. Dako man san eh. Dako man san niya. Ya. Sige, sugot na ko. Hindi. Ayaw, di ma. Tuwad. Ha? Tuwad. Ano ako may mutuwad? Tuwad gani. Kaya kani man ako ipasok. Sa'yo mo lubot. Sabi ko eh. Mukha na ng ATM oh. Kuya ni mo oh.